Saan naman lugar akong naabtar eh? Saag naman siguro ko. Di ba ni maong nas mapa? Pag-signal. Saan na lang ni Ron? Pamamino ano eh. Bukit eh, di yung lugar ah. Signal. Sus, iwas. Saag na dugo. Noy, nangod to diya pwede mo tana? Oh, Asa ni paingonin dana? kung magimano ka, ato ka sa tuo. Kung magisila ka, ato ka sa wa. Kung matras ka, balik ka sa agi. Kanahan dengan tawhana ka. O tanon ka di mo ka magklaro. Saan ako pag tultulan hindi ka magtinarog tubag? Buang mo dengan tawhana ka. Kanahan. Dahil nagbuang at lusuwa masaag. Ikaw pa gitudluan, ikaw pa masuko. Ikaw buwang. Bahala ka dahil. Kanahan buringog. Ikaw buwang.